Masayod ang mga anak sa Dios ug kinahanglan gyud silang masayod sa iyang kabubuton. Sa gamayng basahon nga unsaon nga masayod sa kabubuton sa Dios, gisultian ta ni Watchmani nga may kalabutan sa persona ang pagkasayod sa kabubuton sa Dios. Walay kalabutan kini sa mga pamaagi. Ipadayag ang kabubuton sa Dios sa mga nihalad ra sa ilang pagbuot kaniya. Ang sinugdan sa pagkasayod sa kabubuton sa Dios, pinaagi man sa bugos nga paghalad. Kung dili husto ang pagsugod sa tao, dili siya masayod sa kabubuton sa Dios. Apan, bisan pag husto ang pagsugod niya, dili gihapon siya masayod sa kabubuton sa Dios, kung dili husto ang iyang pagpadayon. Apan, kung gusto kang moabanti sa iyang kabubuton, kuhaon gyud nimo ang tanang kaulangan ug ipadayon ang hustong relasyon nato kaniya. Aron dugang pang masayod sa kabubuton sa Dios, mahimong mopalit ning gamayng basahon pinaagi sa pagduaw sa website nga www.gbpi.org.ph.